Human sa hapit duha ka tuig nga pag-antos sa mga motorista sa kahuot sa dagan sa trapiko, gisugdan na og trabaho sa kontraktor ang 211 million nga 3-lane Tuganay Bridge project nga ana sa boundary sa lungsod sa Carmen ug Braulio Duhali dinhi sa Davao del Norte. Kaganina, among gibisita ang proyekto, kuyog ang tikpamaba sa Department of Public Works and Highways nga si Dino Ortiz. Nakita usab namo nga gikaon na sa tubig baha ang yuta nga pundasyon sa tulay, apan mato ni Ortiz dili kuno kini makaapekto sa proyekto. For this year, we have an allotment of 211 million to work on the superstructure. Kaya if you remember, 2021, nahuman naman nato ning iyang substructure. If you can see that structure there, kaning atong poste. And then 2022, dun ay budget cut. So this time around, we have already secured the budget and we will finish this project by this year. Ang phase 1 sa proyekto nagkantidad og 74 million pesos ug kini gilangkuban sa usa lang ka poste. Gipasabot ni Dino Ortiz, This will mean convenience, no temporary convenience lang sa because the overall goal of the project is to widen the bridge into 6 lanes. So once mahuman nato ni doon na natay 3 lanes na 3-lane na bridge na gamiton for the meantime while we are working on the northbound. atong klarohon sa phase 1 usa lang ka poste nga nagkantidad og 74 million pesos. Ang phase 2 nga usa ka 3-lane bridge langkuban sa tulo ka linya nga karsada. Apan 6-lane man ang highway sa nahisgutang lugar. Unsay atong hulaton aron makompleto? More or less na diha around 300 to 330 million ang kinahanglan nato i-secure for 2024. No, pero we have already proposed that. Kung mahuman ang proyekto sulod sa siyam ka bulan, pasabot gikinahanglan nga hulaton na sab nato ang budget sa tuig 2024 aron madugangan og 210 million aron mahuman ang 6-lane nga dalan. Pareho ang kontraktor sa phase 1 ug sa phase 2 nga project. Dugay na kining gipaabot ug daghan ng isyu ang mibalot sa nahisgutang proyekto. Kung mao kini ang itsura sa 74 million nga phase 1 sa Tuganay Bridge, sa akong likod ug sa akong gitindugan, mao kini ang katumanan sa 211 million nga proyekto. Dugay na kining gipangandoy sa katawan sa Davao Region. Nasugdan na ang phase 2 sa project nang hinaut ang katawan sa Davao del Norte ug sa Davao Province. Nga unta, dili ipasa sa kontraktor, sa laing kontraktor ang maong proyekto aron dili matapyasan ang kontrata ug mapadayon na ug ipadayon hangtod mahuman ang Tuganay Bridge nga gingong the longest bridge sa Davao Region. Gikan ini sa Davao del Norte, Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!